No to Christmas. This is the slogan adopted by 4 kids in a small island. The first one, a little girl, saw how her family went bankrupt. From comfortable living, they were mired in poverty. No more fancy food, dresses, and toys. So she saw no sense in celebrating Christmas. No to Christmas for her. The second kid witnessed how her father and older brother would fight because the brother became addicted to drugs. They were forced to send him to rehab. The family then was broken by that conflict. She herself also said no to Christmas. The third kid is just someone who is the BFF of the other boy, so he was just there supporting his BFF. No to Christmas. The last one, the boy, the leader, he was the one who hated Christmas the most. He was born on December 25, Christmas Day. The day of his birth, however, was the same day that his mother perished in giving birth to him. And so he blamed his birth, and also he blamed God for this death and this tragedy. And so he is advocating no to Christmas. So they gathered, they were making posters, and they planned to post a poster at the main door of their small chapel. And so they did that, and then at the cover of the darkness, Christmas Eve, they went there and they were ready with their posters with the slogan no to Christmas. And then they heard some noise at the side of the chapel where there's a makeshift Belen. And when they approached, they were shocked because instead of the statue of Joseph and Mary, there was a moving figure, a young woman, obviously pregnant and nearing birth, and an accompanying male adult not knowing what to do. And so they were paralyzed at first, but the boy, the leader, he followed his instinct. He clambered at the side window and went to the back and then pulled down the rope. Ding, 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 ding. And of course, it summoned all the adults, the parish priest, the barangay captain, and also that only town doctor. To cut the long story short, the mother and the child was saved. They had a safe pregnancy, and then which led to a safe birth. And when the boy was looking at the mother loving carefully, tenderly, her newborn child, something melted in his heart. All the anger, the hatred melted away. He went back home, and at midnight, when he turned 7 years old, his father gave him a letter. It was from his mother. And when he opened it, tears were falling down from his eyes as he read the words that no matter what, I love you, my dear son. I'll always be with you. Brothers and sisters, the boy who started to plot to kill Christmas spirit, at the end turned out later to be the one who saved the Christmas in their island. So instead of a formal message, I am gifting you this story because this story carries the message of hope. As long as there is a family loving, as long as there are persons helping, especially our frontliners, even the pandemic cannot stop the truth that God in the manger shares our pain, our trials, our struggles, our losses. We are not alone. God is on our side. This is the core of Christmas. Because of this, we can still sing, but with distancing. We can eat, but with simplicity. Bisan saging basta loving, pansit basta sweet. And then we can celebrate the essential, and that is worshiping God through all the fluctuations and circumstances of life. The pandemic and the losses could never remove Christmas. Brothers and sisters, together with our beloved Archbishop Jose Palma, and all our priests who would like to extend to all of you
our Cebuano faithful, the blessings coming from our Savior Jesus Christ. A blessed Christmas and a grace-filled New Year to each and everyone. Yes to Christmas. Yes to Christ. Yes to healing and renewal. God bless you all. Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Atong gihalad kining Santos nga misa karon alang sa inyong mga katuyuan. Og ilabi na kamo mga pamilya tungod kay karong adlaw atong gisaulog ang piyesta sa balaang banay ni Jesus, Jose ug Maria. Atong pangayoon nga sa grasya sa Dios pinaagi ning Eucharistia ang ato sab nga tagsa-tagsa ka banay mabalaan ug mapuno sa grasya sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Aron maandam kita sa pagsaulog dining Santos nga misa ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisala ko sa Dios makagagahom sa tanan o ganinyo mga igsoon nga nakalapas akog dako o yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug ganinyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon at maya, ang Diyos ng kadakit na naog sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan, makagagaon sa katanan. Nagasimba kami, kahalimo, nagapasalamat kami, kanimo, nagadayik kami, kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon at maya, ang Diyos ng kadakit na naog sa yuta. Ginoong Jesucristo, butong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, poderos sa Diyos, ikaw nagwahagdan sa sala sa kalibutan, kano'y ikahami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw nahangan ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, gihatagan mo kami sa talagsaong panig-ingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay. Magapahimulos kami sa mga ganti nga way katapusan, diha sa kalipay sa langit. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, ug gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghod sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo,
pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan. Magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kon angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw, malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahong bagon nga anaa sa tukaran sa imong balahay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo. Libot sa imong tahalad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania, ingon niini pagpanalangin ng tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita untay kaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kulusas. Kamu ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluy-on kamo. Magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag tinabangay kamo ug pag pinasayloay kamo, kun duna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasaluay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo, ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbug-os sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pag tinudloay ug pagpahimannuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan ni Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak,
pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mabad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busag gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Og mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyo mga igsoon ko diha ni Kristo. Karong adlaw dako nga piyesta tungod kay gisaulog nato ang piyesta sa balaang banay ni Jesus, Jose ug Maria. Usa ka catechism class nangutana ang katikista. Ingon siya, mga bata, sa inyong hunahuna, asa man nato hikit is Jesus, where can we find Jesus? Dihay bata mi pataas sa kamot ug miingon siya nga, ma'am, naa sa simbahan. Isla pakpak, sakto, very good. Asa pa? Ingon in heaven. Oh, very good. In heaven. Asa pa? Ingon sa classroom. Very good. Daghang kay silang mga tubag. Nya hangtod to nga wa nay nakatubag, ang usa ni pataas kamot, asa pa? Ingon, usa ni pataas. Ingon, asa pa man? Siya nga, in the comfort room. Ingon, maestra, in the comfort room? Anong naaman sa comfort room? Ingon siya, sa amo, good ma'am, sayos buntag, usara mong among CR, inigtuktok yun ni Papa sa CR niya, sirado, umingon niya siya, Jesus Christ, are you still there? Mao di ay, ingon sa Jesus Christ nas comfort room. Abi ninyo, karong panahon na ba? Daghan sa atong katawhan nga daw gibaliwala lang ang Dios o nga gani do nagyoy mga attempt nga dili na papil-apilon ang Dios sa ilang kinabuhi. Sa mga dagkong nasod, ang ilang mga public schools, ang ilang mga offices, mga buhatan sa gobyerno o uban pa, dili gani pabutangan og crucifix. Dili gani sila mag-start og prayer kay ngano man way labot ang pagtuo diha sa trabaho, diha sa pag-eskwela. Sa laktod nga pagasulti way labot ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Na mao ni ang dakong sayop. Mao na nga kinahanglan kita nga mga Kristiyano, Katoliko, nga mga Pilipino, dili nato himuon ang unsay gibuhat sa uban. Atong paningkamutan nga si Kristo mao gyud sentro sa atong kinabuhi. Si Kristo mao gyud ato ang sentro sa ato ang pagtuo. Nga dili gyud mabuhi og wa tay Dios. Way Kristo sa atong kinabuhi. Ug asa man ni magsugod ang maong pagtuo. Asa man musugod pagpalambo sa pagtuo diha sa pamilya. Ang maayong katilingban
mahitabo lamang kung naatay mga maayo nga pamilya, o naatay mga maayo nga pamilya, mahitabo ka na kung naa kitay mga maayo nga ginikanan. Sugod yun diha sa managtiayon, diha sa pamilya, ang pag-umol sa usa ka Kristiyano, sa usa ka tao nga atong ibutang diha sa usa ka katilingban. Dinhi karon sa atoa nga ebanghelyo, giingon nga gihalad ni Jose og Maria si Jesus ngadto sa templo sigon sa balaod sa mga Hudiyo na pinaagi sa usa ka paris nga tukmo, duha ka kuyabog nga salampati, kay pobre man sila sigon sa balaod nga gimando, ihalad gyud ang panganay nga anak. Mao nga gihalad si Jesus ngadto sa templo. Unya sa paghalad na ni Jesus dito sa templo, giingon nga diha si Simeon nikugos sa maong bata, nagpasalamat kay nakita na niya ang bata nga mo'y magdaha og kaluwasan, midool si Ana, og nagpasalamat sa Dios tungod kay nakakita na siya sa maong bata niya, mga minanduan kini sa espiritu. O gitapos ang atong ebanghelyo sa pag-ingon nga mipauli sila si Jose og Maria uban sa bata sa ilang gipuy-an sa Nazaret. Og ang bata mitubo sa lawas ug sa kinaadman. Ang managtiayon nga Jose ug Maria matinumanon sa balaod sa Dios. Bata pa ila nang gi-introduce ang bata nga Jesus ngadto sa templo. Nga unta kining bataa kay lagi si Jesus tao man sad nga matuod, nga magtubo siya, nga makakat-on gayud sa pagmahal sa Dios, nga sama sa ordinaryo nga bata. Og mao nga ang maong bata ilang gida sa ilang panimalay, og dito sa panimalay giingon nga ang bata ilaha usab nga gitudloan, nga mitubo ang bata sa lawas ug sa kinaadman. Mao nga ang panimalay mao kini ang giingon nato nga first and fundamental school of the children. The primary educators of the children are the parents. Mao na nga ang mga ginikanan mao gimutudlo sa bata, ayaw pagkumpiyansa. Nga imo lang ihatod sa eskwelahan niya, okay na kung say itudlo sa eskwelahan. Kay ikaw may paninglan sa Dios ginikanan sa unsay nakatunan sa bata ug naunsa na ning usa ka tawo karon. So ikaw gyud ginikanan maoy manubag ana. Mao na nga sugod gyud sa pagkabata, umulon gyud nimo ang unsay mga values nga gusto nimo nga sagupon sa usa ka bata. Tungod kay matud pa ni Pope Francis nga dili lagi kuno ang bata masunod-sunod nimo. Sa madako na siya, mo desisyon na siya iyaha ug dili na nimo gyud madiktahan sa unsay iyahang panghuna-huna. Mao nga samtang bata pa umulag gyud sa husto nga pagkaumol sa mga Kristohanong pagtulunan aron sa ingon nga ug mudako na siya, siya mismo ang mudesider sa unsay makaayo kaniya, sa unsay husto o unsay sayop. Mao nga ayaw gyud mo pag-ingon nga tungod lagi in taon sa kawadon nga manrabaho lagi ang ginikanan, inig uli sa balay kapoy na, wala na'y time para sa mga anak. Kinahanglan gyud nga mag-iistorya gyud sa imong mga anak. Unya ang imong mga anak sultiig gyud nga og naa gani ka, kinahanglan sa gyud nga mo istorya sab sila, do na gyud interaction gikan sa ginikanan ug sa mga anak. Kay baya naman karon nga bisan naa na sila ng lingkod na nananaw unsa dihay gitan-aw sa TV, wala gi istorya lang, agi pagiya wala lang yun, murag relax lang yun sila purely. Nga way pag-istorya sa mga anak. Mahimog dili mo tan-aw TV, mag-istorya. Nga kanang kamog yun, magka-istoryahanay gyud mo. Unya i-monitor in town ang unsay gitan-aw sa computer o baka giablihan diya sa cellphone nga mga apps. Tan-awa tungod kay ug magdako na siya nga wa kay panahon niya siya ray nagtan-aw sa iyahang unsay makita niya sa internet.
ang maumol sa bata nga mga prinsipyo, mga pagtulunan, ang unsa iyang nakatunan diha sa internet, awahin na niya ka. Mao na nga tagaig yung panahon. Bisan tuod og gikapoy ka, niingon si Pope Francis, nga bisag gikapoy ka, diha sa pamilya, aron gyud maangkon gyud no, ang kaanindot sa pamilya, ang kahiusas pamilya, niingon din family communion can only be preserved and perfected through great spirit of sacrifice. Aron mahiusa kanunay ang pamilya, sakripisyo gyud ka, gahinig yung panahon. Di kay imo lang pasagdan. Mao na nga nanginahanglan in town kaayo ang ato nga mga kabataan ana, ha? So, diha bitaw kuy amigo nga protestante nga pastor, ingon siya nam sila yung mga anak, ang mga pastor. Padungog-dungog sa tingali siya nako. Ingon siya nga naa siya mga anak, unya ingon siya, ang akong mga anak padri, mga dalagita na. Apan karon ug manglakaw na sila, di gyud ko mahadlok og mukuyog sa ilang uyab. Kay ako gyud ang gitudluan sa pulong sa Dios, mga bata pa na sila, giumol na nako sila sa mga Dios nung pagtulunan. Liman ka ana. So pastor to no, pero maayo kay siya ba nga confident na siya nga mga batan-on ng iyang mga anak, apan confident kay siya asa nilakaw, kay sa bata pa maayo na niyang pagkaumol. Mao ni nga maningkamot ta, no nga diha sa pamilya, umulong gyud ang mga bata niya atog yung tudluan sa pagampo. Ha, so kinahanglan ang bata magtubo nga magampo, kay wa nagyuroy ang bata ang value of prayer, wa magdali lang kay magsigilag text no, ang value of sacrifice mo itudlo nga tos mga bata, wala na rin pagsakripisyo. Kaya ang ginikanan na ba nato ron lahi ang itudlo nun nga mga values, mo ingon nun nga pagdato gyud ha, ini kadako nimo kay madato gani ka, ay haruhay kay kaining kinabuhia. Naagay magbinuang kay nimo, ayaw gyud palupig, sukol. So nawagtang ang mga Christian values. Tudluin ninyo sila sa pagkamahigugmaon, pagkamapasayloon, unya pagkamaampuon. Mao nga ang banay ni Jose, Jesus og Maria, balaan. Mao kini karon atong gipasidunggan. Gibalaan ang maong banay sa presensya ni Jesus. Mao nga ang akong punto, tudluan gyud ang tao sa kabata nga naay Dios sa iyang kinabuhi. Di gyud mapadaplin ang Ginoo, kay ang bata nagay sa Ginoo, bata gyud na nga tarong. Bata tudluan gyud mo sa pagampo, magdako gyud na siya nga tarong nga tao. Mao na nga hinaot diha pas pamilya. Giingon nga ang pamilya domestic church, hinaot diha sa pamilya tudluan na ang bata sa unsay Ginoo, unsay mga pagtulunan sa Dios. Unya ang labing nindot gyud nga pagtulunan kanag yung panag-ingnan sa ginikanan. So hinaot diha sa pamilya, kung naa may away dili gyud ingon nga magsininggitay nga ang bata ma-influence na sa bana. So kung mag-away dili sad i-Facebook nga mag-away ang banag asawa, i-publicize noon sa Facebook nga mahibaw astang tibuok kalibutan silang away. Ihilom ra ninyo. No nga kanang kamura mo'y nahibaw. Unya hinaot nga kung mahimo man, himoon gyud no, di kay kung mahimo magpinasayloay gyud. Mao nang atong second reading nga mas mupalabig gyud ang gugma no kaysa inyong giawayan din ha. Mas importante ang tao kaysa unsay inyong giawayan, mas importante ang relasyon. Kay mawagtangan kag igsuon, mawagtangan kag bana, mawagtangan kag anak. Mao ni labing sakit sa kinabuhi, bahalag mawagtang ang kwarta, mawagtang ng mga kabtangan, basta dili lang ang imong anak, dili lang imong bana. Daghan uban mo ingon tingali nga naara sila, pero basig ang ilang una-una, ang ilang mga pagbati nawa na. Mao na nga kanunay yung imonitor, ha? Imonitor. Naa gani mga aways managtiayon, ayaw itugot nga mao ni siya'y maghari kay ang grasya manglayas sa siging aways managtiayon. Ug ayaw paghuna-huna intawg panagbulag kay naa may niduol nako niingon nga padre, malipayon ako ron nga akong gibuwagan akong bana. Unya niingon ko, unya imong mga anak nalipay. Na wa katubag tungod kay lipay siya nga ang iyang bana gibuwagan kay maldito tingito iyang bana, pero ang iyang mga anak naguol nga wala na sila'y amahan. So naamang yun ang kanang mga away-away ba, pero kabahin ka na sa kinabuhing minyo. Mga lamas ka na sa kinabuhing minyo. Dili pa nagbulag ang opsyon, kundili ingon ang Ginoo gikapoy namo duol kanako. Duol nako, ingon siya gikapuyan namo og
tagaan ko kamo sa pahulay. Sa aron makapahulay kamo, duol kamo kanamo, kamong gibugatan sa inyong gipas-an. Og ingon si ang Santo Papa sa iyahang Amoris Laetitia, ingon siya, the life of every family is marked by all kinds of crises. Yet, these are also part of its dramatic beauty. Couples should be helped to realize that surmounting a crisis need not weaken their relationship. Instead, it can improve, settle, and mature the wine of their union. Usa ka na kabino nga makahatag og katamis sa inyong panagtipon isip banag asawa kana mga away-away ninyo ha. Apan himua kini nga dili lagi ingon ko nga manglayas ang grasya kadang away nga ingon tampo nga dili gyud ingon nga manglupad ng kaldero din ha. So let us create an atmosphere of love in the family. Let it be that the family must be a place of compassion, a center of compassion and love, no? Kanang nga malipay ta muanhas pamilya kay ngano man naa ang compassion, naa ang support, naa ang respect, naa ang gugma. Ug mao na nga niingon si Mother Teresa, nobody runs away from a happy family. Let us make our family malipayon. Nga magmalipayon ang atong pamilya, ganahang muli ang bana, ganahang muli ang anak, malipayon ang pamilya, balaan ang pamilya, kung kanunay na ang Diyos sa atong pamilya. Amen. Manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kanya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og naglingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kabasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa magabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo nga atong Ginoo ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, uban samahan mipuyo uban kanato ug nahimong kabahin sa pamilya ug mipuno niini sa iyang mga panalangin. Mapaubsanon kitang mga muyo sa iyang grasya ug panalipod alang sa atong mga pamilya. Sa matag pangamuyo, muingon kita, Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Pinaagi sa imong pagkamsinugtanon kang Maria o Jose, ikungsahan mo ang kinabuhi sa pamilya. Himuang balaan ang mga pamilya, pinaagi sa imong presensya, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Ang imong kasing-kasing nakasintro kanunay sa amahan. Himuang matagbanay nga usa ka dapit, dihiin siya daygon og simbahon sa kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Gihimo mo ang imong pamilya nga modelo sa pag-ampo, paghigugma ug pagtuman sa kabubuton sa amahan. Pinaagi sa imong grasya, himua ang matag pamilya nga balaan ug bahandianon sa imong mga gasa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Gihigugma mo katong mga suod kanimo ug gibalusan kanila sa ilang gugma.
Iusaha ang tanang pamilya diya sa bugos sa kalinaw ug paghigugma alang sa usag-usag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sentro sa gugma sa pamilya, dungga ang among pag-ampo. Karon atong iampo ang tanang pamilya, ilabi na ang nagsunod kanato nining santos nga Eucharistia diha sa telebisyon o sa social media. O Dios, gibuhat mo kami sa gugma o giluwas sa kaluoy, o pinaagi sa bugkos sa kami niyoon, imong gimugna ang pamilya, o gimbutan nga kini mahimong timaan sa gugma ni Kristo sa iyang simbahan. Ibubo ang imong panalangin, dinhi niining mga pamilya nga nagkatigom sa imong ngalan. Hiusaha sila sa imong gugma, mag-inunungay unta sila sa usag-usa, pinaagi sa kaligdong sa espiritu ug sa makanunayon nga pag-ampo. Himoa sila nga kanunayng andam sa pagtabang sa uban ug mga saksi sa pagtuo diha sa pulong ug sa buhat. Kini among gibangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo nining halad sa bakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose. Liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita. Ug buos sa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug buos sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mibikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayo ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaong daigon o amo ikaong himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Tuhan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibakita tang timaan sa atong panag-inig sa unay. Panagdait, manaka ninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita, maluloyon nga mahan,
Giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himuang nga magsunod kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhia. Makahimunta kami sa paguban kanila hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa atong pagsugod sa paghatod nining santos nga Eucharistia matag Domingo, diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, anaa kamo nga sa kanunay, dili lang nakiguban kanamo, kundi dili nakigtambayayong usab, aron kita makaalagad sa atong mga masakiton, ug katong dili gayud makaadto sa simbahan alang sa pagsalmot sa santos nga kasaulugan. Walay katapusan ang mga pasalamat sa mga Madres sa Daughters of St. Paul kaninyong tanan. Salamat sab kang Monsignor Ruben Labajo, ang Vicar General sa Archdiocese sa Sugbo. Sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod. Sa atong mga sponsors o benefactors, ug kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghan kayong salamat. Ug kaninyo nga gustong mamahimong among mission partner, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga Eucharistia. Matag Domingo, palihog, ipadala lang ang inyong tabang sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Usa sa mga mahinungdanong simbolo alang sa atong pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa atong pagdawat sa Kristohanong pagtuo karong tuig 2021, mao ang atong official logo. Ato karong sayran ang mga bahin ug kahulugan niini. Una sa tanan mao ang krus. Kini simbolo sa atong pagkakristohanon tungod kay diha sa krus namatay ug giluwas kita ni Jesus. Mausab kini ang unang gitanom ni Fernando Magallanes uban ang unang mga misyonero sa dihang miabot sila sa Sugbo. Ikaduha mo ang sakayan. Kini nagpahinumdom kung giunsa pag-abot dinhi sa Sugbo ang Kristohanong pagtuo pinaagi sa mga misyonero. Nagpasabot usab kini sa atong Kristohanong simbahan nga susama sa arka ni Noe o ni Pedro nga nahimong sakramento sa atong kaluwasan. Ikatulo mo ang salampati. Simbolo kini sa Espiritu Santo nga tungod niini nakaambit kita sa Dios nung kinabuhi ug grasya pinaagi sa bunyag. Ang Espiritu Santo mausab ang kanunay nagagiya kanato ug sa atong Kristohanong simbahan. Ikaupat mo ang kabahin sa painting sa nailang painting artist nga si Fernando Amorsolo nga giuluhan First Baptism in the Philippines. Kini nagpasabot sa kamahinungdanon sa sakramento sa bunyag sa atong Kristohanong pagtuo. Ikalimaw mao ang hulagway sa adlaw. Tikutlo kinigikan sa atong nasunong bandila nga naghulagway sa atong nasod nga Pilipinos isip perlas sa silangan o Pearl of the Orient Seas. Simbolo sab kini sa bag-ong kinabuhi tungod sa nabanahong Kristo ang paglaom sa atong kaluwasan. Ikaunom maong hulagway sa sakaisda o iktos sa Griego.
Mao kini ang simbolo sa Kristohanong pagtuo sa unang mga Kristohanon sa panahon nga sila gilutos nga nagpahinumdum usab kanato sa atong kalambigitan nila. Ikapito, maong hulagway sa usa ka rosaryuhan nga nagpaila sa atong pagkadiboto sa atong mahal nga birhen, ang Birhen Maria. Gani dinhi sa Pilipinas gitawag kitang El Pueblo Amante de Maria. Sa katapusan, makita ang hulagway sa usa ka kamot nga nagsimbolo nga mao ang maampingon ug mahigugmaong mga kamot sa atong langitong Amahan, nga mao ang nag-agak ug nagiya kanato isip usa ka simbahan. Pahinumdom kini natong tanan nga mga binuniagan nga sa atong pagdawat sa Kristohanong pagtuo aduna usab kitay kamot nga pupaambit ngadto sa uban. Indeed, the logo itself is filled with so much symbolisms and meaning, which simply reminds us that as baptized Christians, we are all gifted with so many priceless things, which we should also share and give.